Okay, class, good morning. Good morning, sir. Insay late. Si Budoy, sir. Wala si Budoy, sir. Si Budoy na, Bud? Yes, sir. Sige, absent yung bataan eh. Okay, magsugod ito sa itong klase. Yes, Mahala sir. ito si Budoy. Isa pa yung nagainom sa itong lesson dati. Sir. Nag-drawing mo tato, sir. Sir, si Budoy, sir. Ako si Budoy. Sir. Budoy. Sir, good morning, sir. Good morning. Late na po ka. Sorry kayo, sir. Dili man kulit, sir. Sayo lang yun mo nagsugod, sir. Kung sa'yo sa'yo, alas 8 naman gani. Kung sa'yo orasa sa inyo ha. Sa bukid, sir, wala yun may orasan din to. Tapos nagpaabot rabog ko nga mutugtugaok ang manok. Tapos kay udto naman yung tugtugaok ang manok. Manong nalipod ko. Stila na mo, Budoy. Sige, lingkod na. Halika day. Doon. Doon. Okay, sige, padahin tas itong klase. Sige, sir. Kinsa ito yung nakainundom sa itong assignment ya. Sir. Okay, basa nyo ang assignment Drawing, eh. sir. Basa. Nadugay ko naman ang nag-drawing, sir. Tara ba, sir? Okay, atong assignment is mag-drawing taog mga hayop nga makita sa bukid ug sa dagat. Yes, sir. Tanaw na ko inyo ang assignment taog, tama ba? O Joseph, Sir. asa man ang imong hayop diri nga pisi ra may nakita diri oh. Sir, na naman dito na, sir. Ano nagulbi? Di ba? Asa mang hayop ani? Asa mang kabaw? Tara, sir. Tara, sir. Asa may kabaw Na, ya? APC, sir, oh. Oh, pisi ra may nakita. Sir, ganina, sir. Nagsapsap na siya da, sir. Karon na siya dito sa likod, sir. Lingkod. Okay, ato ta sunod na itong klase be. Okay, let's try to evaluate your reading skills. Okay, face of the front. Okay. J O J L E Gulo. Gulo. Keep quiet. Stop talking. Everybody, gulo. Jumari. Sure ka, sir? Gulo-gulo na? Ano makiglalis mo sa kuha nga pa man yung teacher? Kabasa mo ani, kabasa mo dili. Wala, sir. Oh. Sir. Gulo pagbasa na. Sige, gulo-gulo. Gulo. Okay, let's go to another topic. Get a sheet of paper. Let's have a quiz. Okay, number 1. Umiinom ba ang isda? Ha? Talisod ba na, sir? O bitong kaya pansiran kay lisod. Huwag na ansiran pa, di na ni pangutana. Number 2. Pinagpawisan ba ang mga isda? Number 3. Kung mapatay ng alcohol ang 99.9% germs, bakit ang 1% hindi? Okay, mana? Pagdali. Wala pa, sir. Oo, di maginopya ay, bravo mong may mga answer. Okay, pass your paper. Finish or not finish? Sir, finish, sir. Sir, correct. Magdali kay maglasi pa tagmat. Magmat pa ta. Busy, sir. Uy! Sir. Pamangyapong kayan, sir. Take na ako, perfect na. Okay, next natong klase is about math na ba ta? Yes, sir. Kanahan dito pa na. Okay, Budoy. Ako, good, sir? Kinsa man day Budoy dire? 3 plus 2 equals. Okay, come on. Magdali. Tanaw na to, be. No coaching. No coaching. Mano Sir! Dave? Tara, sir! Naunsa man mo mga bata mo? Pagkabulok na lang ninyo. 3 plus 2? Tama man na, sir! Unsa man eh? Ang sama day, sir? Kay man Ibudoy, kani mo yan sir, 5 ba dili itong kamot? Ato ta karon sa use words in a sentence. Yes, sir. Ako na to kung Yes, kabalo sir. na bigyan mo mo form of sentence ba? Okay, use goodbye in a sentence. Sir. Sir. Jumare. Sir? Sir. Use goodbye in a sentence. Hello, love. Goodbye. Bravo! Okay, sir. Okay, very good. Ay, Kinsa ba yung Sir. Joseph. Goodbye. Thank you. Budoy. Ha?
sir. Oh, bisig ikaw rin matamaan eh. Magbulag na ta. Dito nakasalain. Goodbye. Tama lagi po, sir. Tama, sir. Tama, sir. Unsa naman yung mga estudyantihan eh? Siguro maghugot. Thank you, sir. So, kailangan ba dyan mo study? Yes, sir. Ah? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so last, before we end our class, let's try to solve this problem. Worded problem, ha? Unsa naman po na, sir? Ano yan si Ranan eh? Okay, nagbaligya ka og 13 kakahon nga marang. Yes, sir. Kung kada kahon, dunay sulod, 16 ka buok mangga. Mga pilatanan ka buok rambutan ang nahalin. Oh, shoot. Oh, sir. Sir! 20 kasakong durian! Right, yun. Right, yun. Okay. Wala tayo time. So, ugma na bod. Yes, sir. Sige, sir. Okay, kailit mo doy ha. Goodbye, sir. Magsayo na ko, ugma, sir. Okay, goodbye class. Bye. Mabuhay!